Abi panog isuroy ko. Isang la naman di ko niya ibligyan naman di ko ni Ja. Bahala ko diha oy pagsulo. Gane. Mga kwarta na ko ane. Day. Nang, buwan, pagilis day. Kay, Pagilis. Eh, mulakaw ta? Oo. Dali. Tisa. Pagilis. Watsa ka magilos ako. Mulakaw lagi ta? Malakaw ta. A few moments later. Anong lipstick eh, ganang kuan ba? Dali jud mahalin. Alay. Oh, kuan ba? Kanang ano pasiksi ba kay kanatali na. Korta na ta. Kukoy ta. Kuan ba? Anong mungutanan sa ko na mo? Ano ba? Tanawar ko na ganina. Unsa man day na? Tanawar ko na. Asa ni dapita? O di ay. Sana ba? Istot ka. Abi na no. Masa kwarta ta ba? Abi panuhog ko ng bunga ka. No.